ni. Hello. Dia ang kuan. Dai. Asa mantang? Guys, welcome back to Charles channel. So karon sa 7-Eleven guys. Brand out man ron sa igang. Dinuguan ni mana? Dengan jago anay, may pipero. Hello guys. Wa man day ko on. What's that, siopaw? Naman. Ha? Para day siopaw. Ah, wait ko. Isa-isa ka. Ako rin naman napay hotdog. Rakero, kupanelo. Steel lahat to. Siyempre, may sweldo ko eh. Almond. Saya kape dah ni. Tulog ka. Cookies and cream. Oh, di ka daog ko. Ka. Cookies and cream ka ba no? Hello guys. Hello guys. Ani mana? My skincare. Di ba na yung kundong nila na? Ito. Guys, tem pag atohang kuan guys, atohang siopaw. Peso. Ayan. Ah. What? Ha? Hani man niya? Magkuan ta mag. Hani man ni? Shin ramyun. Noodle soup. Hani ni ha? Hey, palit guys. Kanina na balitan. Natakaroon sa 7-Eleven guys. Kaya mga snack na guys. Snack ta guys. Unja. Tapos sila yung mga kuhan dari lumbia. Wala yung mga food. Hot rice available. Gini agawa mo. Ito niya. Otan asin. Si Jahan. Tamulo. Nay, mga kimchi lo. Ang cashier. Ang cashier dia. Ang igaga. Dai. Balik ka dali. Ha? Apa ko balik ka dali? No, ade ko no. Uy, batasan. Ay, tali ito. 64. Uy, buot. Uy, buot. Ultra thin. Hani mo ultra thin. Asa ni sa to eh? Cute lagi. Kapila ni? Kani? Kani dahil kapila ni? 240. Mahal din eh. Ang cashier guys, ang igagaw di ang guwapa. Guwapa. Hi! Masari mo gipangit.
Isa di mo. Isa sa gipalitan di mo na. Ate, nagkaka-sapaw? Pwede ito sa taas doon na. Ay, sigarilyo po na. Ay, di man ikaw palit. 84. Ha? 84 ni. Oh. Pinadaan niya. Pinada. Naman, dari hon. Ano na naman ba yung 1K64? Nay, kana na. Ayun na. Ayan. Ato taas long. Pwede ba ito mag-snack? Ag Paris na to, huy. Paris sa Siopaw. Init ito. Hagdi raman. Kasi maglakaw. Trabay? Trabay. Sige. Budget, gula-gula o premium. Kapilik shop. Pagkuha dito ko. 36 o 32. Diyan mo kuha sa kuhan day ha. So, drinks dari. Kasi drinks. Takot. Kasi drinks. Ay, bugnaw guys kay. Burn out pag whole day ron ang burn out. Akato bayaran na. Ato tame. Bye. 95 ka na. Pili.